Ato ning di ditso-ditso tani kay murag kasa kay oras. Matunong manig sa di basta kay. May usa ka turko naninda siya og bangkito. Itos tulido naningil siya dito. Wa mabayri gihapak sa sinsyo. Oh! Wa mabayri gihapak sa sinsyo. Mi pauli dito sa Cebu. Ibawi niyang yang bangkito. Mo'y lingkuran sa mga tindirat tindiro. Tos tulido bangkito na embargo. Gibawi sa sigagmatan turko. Kayang turko purting laguta kay uwa kabayan wala masay kwarta. Embargo. Hala uy. Napas mo pag yun ang turko. Kaya ang gipaningil niya di ay kalbo. Silang duha mapoy ng apas mo. Hoy! Alak niya. Lingaw gyud kaayo. Basta wala nanis plano. Kay musimang maguyod ka ba ang turo. Kay ang turko na suko naman dito. Gipang labay ang iyang bangkito. Hala ka diha. Kuyog ang mga turko. Ang usa sinaw pagkakalbo. Piro kalbo tagsay makulbo sa turko. Tagsara. Oh, karon niya maningil nasad din histolido ay kaplay siya sa bumbero. Ipasiritan na igong buko pulting dagas turko pa uli si boy.